Ombudsman, may question sa pagpadagan ug pagproklamar kang Bebot Abellanosa nga gipahamtangan na og silot nga perpetual disqualification. Mga empleyado sa City Hall sa Dakbayan sa Sugbo nangahadlok nga mawad-an na sa ilang trabaho. Mga magpapatigayod nabalaka sa plano nga pagbakwi ni Cebu City Mayor-elect Tomas Osmeña sa nangahalin nga yuta sa SRP. Special elections ipahigayon og mga adlaw alang sa kapin 400 ka botante sa lungsod sa Cordova. May ngapon Sugbog Kabisayan na proklamar na kagahapon ang duha ka midaog pagka-board member sa lalawigan sa Sugbo. Ang proklamasyon na himuhuman malampuson nga nakatransmit sa resulta sa election ang mga nangaguba nga makina sa lungsod sa Malabuyok ug Santander. Kinigiaksyonan ni Cheryl Abirico. Duha ka mga midaog pagka-board members sa Sangguniang Panlalawigan sa Sugbo na proklamar kagahapon. Giproklamar sila si Christopher Barry 4 o Jerome Librando, isip mananaog nga board member sa ikapito nga distrito sa lalawigan sa Sugbo. Ang ikapito nga distrito mao ang labing bag-o nga distrito, human gibahin og ikaduha ang second district sa Sugbo. Lalangay ang ilang proklamasyon tungod sa pagkaproblema sa pagtransmit sa resulta sa makina sa lungsod sa Malabuyok ngadto sa Provincial Board of Canvassers. Human na gyud ang pinili ay hinauton ta sa ikapitong distrito, mag-iusag yun ta. Daghan pa kami mga damgo, kauban na ako ato ang bagong board member, si board member Jerome Librando. Nakaabli ang amo mga opisina, andam og tagana, kahuwat lang mi unsa may among ikatabang o ikatampo sa inyo mga tagsa-tagsa ng mga barangay o mga kalungsuran. Daghang salamat unas tanan, daghang salamat sa 7th District sa pagsuporta kanako og pagsalig sa ako ang pagdagan karon o welcome tanan sa mga barangay mo serbisyo ko kutob sa kumahimo walay pili ang kutob mo duol sa akong opisina. Nagka-problema ang mga makina sa Malabuyok sa 7th District ug Santander sa 2nd District. Hinungdan nga nalangay ang proklamasyon sa midaog sa eleksyon. Nakatransmit na sa resulta ang duha ka lungsod ug iproklamar usab karong adlaw ang mananaog sa 2nd District. Alang sa Aksyon Bisaya, bilang Pilipino, Cheryl Abarico, News 5. Ombudsman may question sa COMELEC human gipadagan sa eleksyon ang kandidato nga gipahamtangan og perpetual disqualification. Kinigiaksyonan ni Jinky Rusit. October 2014 pa di ang mihukom ang Office of the Ombudsman sa pagkataktak ni Cebu South District Congressman Bebot Abellanosa. Si Abellanosa napalgan sa Ombudsman nga sad-an tungod sa pagpaeskwela sa mga scholars sa Dakbayan sa Sugbo sa iyang tunghaan. Si Abellanosa kinsakan hikonsel sa Dakbayan sa Sugbo sakop sa screening committee nga mipili sa mga scholars nga gibayaran sa kwarta sa City Hall. Ang motion for reconsideration ni Abellanosa gibasura sab sa Ombudsman niadtong February sa miaging tuig. Nasukip sa nakabot nga desisyon ang accessory penalty nga nagdisqualify kaniya sa pagdagan ug paghupot sa bisan unsang posisyon sa gobyerno. Nahibong ang maong buhatan kung nganong nakadagan pa si Abellanosa niadtong Mayo 9 ug naproklamar pa isip bag-ong kongresista sa Cebu City South District. And then, as a matter of procedure, amo maning i-endorse ang copies among decision sa mga ahensya o mga opisyalis sa gobyerno nga gitahasan pag-implementar sa among decision. Apan ang Ombudsman, wa na'y jurisdiksyon ni ini gawas sa pag-endorse sa ilang desisyon ngadto sa COMELEC ug sa Kongreso. Gitugyan na lang nila sa COMELEC ang desisyon kabahin sa kaso ni Abellanosa. Now, as to that issue whether or not kanang maka-hold pa jud gihapon siya anang iyang nadag-an nga position, it's an election issue now. It is with the proper agency to decide on it. Suway nga gikuan sa News 5 ang habig sa COMELEC apan di kini makontak sa ilang telepono. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rusit, News 5. Special election ipahigayon ugma alang sa kapin 400 ka botante sa Barangay Gabi, lungsod sa Cordova. Kinigiaksyonan ni Ryan Sorote. Mga balota na lang ang kuwang sa clustered precinct number 33 alang sa ipahigayon nga special election ug mga adlaw.
Maura gihapon ang mga Board of Election Inspectors nga moduma sa piniliay sugod gihapon sa alas 6 sa buntag hangtod sa alas 5 sa hapon. Karong hapon moabot ang mga balota nga ipaubos sa kusudiya sa Municipal Treasurer o naihatag sa COMELEC. Ni-inform na ko ang shipping committee gahapon ni tawag nga ang tesorero ko no pabanta kanang naa siya sa office kay siya may mo receive. Naasa 430 nga mga balota ang apil sa special election sa Gabi Elementary School human sayop nga balota ang nahatag kanila. Ang nahatag kanila nga balota niadtong Lunes ang sa Barangay Hulumaynon sa lungsod sa Dalaget. Gipakatap sa COMELEC ang pahibaw sa himuon nga special election sa ilang buhatan sa Barangay Gabi ug sa Gabi Elementary School. 80% ra ang gibanabana nga voters turnout sa special election sa clustered precinct gikan sa tulo ka presinto sa Cordova. Murag dili tingali mo 100% voting man murag wa pa man tingali mi ka experience og 100% ang mobotar. Ang special elections nga himuon ugma gikinahanglan aron ma-finalize ang mga midaog hilabi na sa mga konsehal sa lungsod sa Cordova. Bugtong sila Mayor-elect Tetchi Sitoy Cho o Vice Mayor-elect Adelino Sitoy ang naproklamar na. Usa lang ang clustered precinct number 33 sa lungsod sa Cordova sa 52 ka mga presinto sa nasod nga ipaubo sa special elections. Gawa sa Sugbo, apil sa dunay special election ang Sarangani, Marinduque, Antique, Samar, Lanao del Sur ug Sulu. Alang sa Aksyon Bisaya bilang Pilipino, Ryan Sorote, News 5. Human matapos ang kainit sa eleksyon sa Dumanhog nga misangpot sa Penisulay, nangandam na karon ang bagong napili nga mayor sa iyang paglingkod. Kini giaksyonan ni Jinky Rusit. Sa bago lang natapos nga eleksyon, nagpa-relax lang una ang bagong napili nga mayor sa lungsod sa Dumanhog nga si Efren Gungunhika. Apan nangandam na sabsiya sa nakaduol nga paglingkod niya, isip Chief Executive sa munisipyo karong Hulyo 1. Magpadala siya og suwat kang Mayor Nelson Garcia aron ipaybaw ang gikatakdang transition sa bagong pamunuan. Sa pagkakaron, gihuna-huna pa niya kung dunay dakong lahugay sa mga department heads nga mahitabo ubos sa iyang administrasyon. Yung administration will last until June 30. No? So hopefully doon ay maayong cooperation aron smooth ang transition. Naglaraw sab si Hika sa pagtanyag kang Mayor Nelson Garcia nga mahimong advisor sa ilang lungsod tungod sa taas nga kasinatian niini sa Dumanhog. Gani andam siya nga makigistorya ni Garcia aron magkauli ang ilang mga buot. Yeah, very willing to get him as my advisor. He's been serving the town for 6 years as chief executive. So, I think maayo kayo kung makatabang siya. I'm sure na siya ikatabang. Sa naitabong pinusilay bispera sa eleksyon nga nakuha sa CCTV camera, di namang hilabot si Hika sa desisyon sa biktima sa pagsangat og reklamo batok sa mga namusil kaniya. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rusit, News 5. Governor Junjun Davide magpabilin sa iyang partido bisan sa iyang pagpadayag sa pagsuporta sa administrasyon sa bagong napili nga presidente sa nasod. Kini giaksyonan ni Jinky Rusit. Gisaad kaganihan ni Cebu Governor Junjun Davide nga sigayong maproklamar na ang bagong presidente sa nasod nga si Davao City Mayor Rodrigo Duterte, andam niyang ihatag ang 100% suporta ngadto kaniya. Gikalipay ni Davide nga lakip sa 8-point economic agenda ni Duterte ang countryside development. Malaumon siya nga tungod kay Bisaya si Duterte hayan maapil sa mahatagan og proyekto ang lalawigan sa Sugbo. Apan giklaro sa gobernador nga bisan og suportado niya si Digong, magpabilin gihapon siyang sakop sa Liberal Party. Not necessarily. It doesn't work that way now. I will remain an LP and whatever is the agenda of the national government under President Duterte's administration, atong tanang musubay kita mo. Gikalipay hinuni Davide nga bisan og napildi ang standard bearers sa Liberal Party apan aduna gihapoy LP candidates ang nakakuha og posisyon sa kalungsuran. Nagtuo ang gobernador nga tungod kay Bisaya si Duterte kini ang hinungdan kun nganong nakuha niya ang dakong suporta sa mga Sugbuanon. Principally, tungod kay Bisaya siya and kita mga Sugbuanon, kita mga Bisaya, but anybody who speaks our language, ang atong natural sympathy mo gawas yun for somebody who speaks our language.
And nakita na ko na sa taga Cebu, everywhere. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Mga biktima sa sunog sa Mantuyong Mandawi na hadlok nga dili na makabalik sa pagtukod sa ilang mga balay. Kini giaksyonan ni Ryan Surote. Nagduda ang mga biktima sa sunog sa barangay Mantuyong ug Gizo sa motibo sa Mandawi City sa pagpapirma kanila og waiver. Suma sa waiver nga gipirmahan nila, dili pa sila mahimong makapatukod og balik sa ilang nasunog nga balay samtang gidevelop pa ang lugar. Apan nagtuo sila nga usa kini ka pamaagi aron di na sila makapuyo og balik sa lugar. Buot na sa mga biktima sa sunog nga mobiya sa Cebu International Convention Center, diin sila temporaryo nga gipahiluna. Apan gidawat ni Lolo Rogelio ang 10,000 pesos bisan wa siya mipirma sa waiver sa City Hall. Pero kung akong gitugan nga dito, nangutana siya ka, o sa ma'am, private court to ko. Hindi ko pirma ng waiver. Unya ang ilang giingon kung makadawat daw mig financial, dili na mi kabalik daw ngadto. Ato sa amo Mantuyong, gumag-reblocking daw. Oh, wa pa siguro magamit mo, ho. Wa pa siguro gid. Ya, unsa makabalik ba kay mi ani o dili? Man ay klaro pangutana kay dili ningon anaw ng mga tao. Kay daghan nagsaper. Ang City Hall may pasalig nga makabalik ra sa nasunugan ang 5,000 nga mga biktima sa sunog sa Barangay Gizo ug Mantuyong. Gilakayan nila nga mabada ang reblocking og socialized housing program nga itukod sa dakbayan. So amay tabo sir, temporary. Dili na sa sila patukura unless dili mahuman og reblocking. Anyway, makakuan man sila, makahinuon, moagwanta lang kita gamay sa CICC. Di ilig ko moingon nga hamugaway sila diya pagpuyo. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Gipasalig ni re-elected Vice Mayor Edgar Labella nga bag-ong mayoriya sa dakbayan sa Sugbo dili mo babag sa mga kayuhan alang sa dakbayan. Matod pa niya, dili sila sama sa miaging mayoriya sa Sugbo nga gidominar kaniadto sa mga sakop sa BOPK. Likayan nila ang pamulitika sulod sa konseho. Karon sa nga kita na usab inuta mayoriya nga that will not happen. Bisan tuod og there was a perception nga nag-obstructionist sila. Tungod ba kay nag-obstructionist ang niagi, mag-obstructionist ta? If it was a wrong practice, why should we follow a wrong practice? Para kanako dili na husto. Ang husto nga we have to be objective, we have to be fair, and I'm confident, I trust all the members of the majority party karong umaabot nga we will never be obstructionists while we uphold the principle of check and balances. Dili kita mo pugong mubabag just for the sake nga makababag ta tungod kay gipanguluhan sa laing pundok. We should be objective. Nagsugod na og kabalaka sa pipila ka mga empleyado sa City Hall nga mawad-an sila og trabaho sa higayon nga makalingkod pagbalik si Mayor-elect Tami Osmeña. Kini giaksyonan ni Leslie Caminada Vistil. Kapin sa 3,000 ka mga casual employees ang gipangulbaan karong mga panahona tungod sa posibilidad nga makulban sila og kaldero kung mupuli na ang bagong administrasyon. Matod pa ni Human Resource Department Head Attorney Mary Ann Suson nga adunay di mo minus 3,000 ka mga casual employees ang anaa karon sa City Hall. The casual, ang ilahang appointment would end June 30. So it's actually up for the administration if ever na ma-renew sila or not. Naaragid na siya. So, we can't say, I cannot say. It depends on the new administration. Naagi yung mga mo atupot sa office and they're worried about their employment. That's very normal. Wa pa sa makahukom si Attorney Suson kung unsay ang buhaton sa higayon nga maapil siya pagkataktak sa trabaho. Hindi na baka mo out or willing said baka nga mo pabilin if ever ipabilin kanina? I just have to decide when it's there already. Mihangyo si Vice Mayor Edgar Labella sa bagong administrasyon nga unta dili tangtangon ang casual employees nga seryoso silang trabaho. Matod pa ni Labella, di makatarunganon kung tangtangon ang mga casual employees nga nagtinarong silang trabaho. Let us consider the human side of it. Let us consider kanang gitawag bitaw nato kanang the human, the Christian belief, the Christian considerations. Mga tao masad ni naaraban ni mga pamilya kung wa lang yun mag-apil-apil sa sobrang pamulitika
At tungod lang ba kay casual na tudlo sa panahon sa previous mayor, ato lang sang tangtangon murag di sad siguro kayo makatarunganon. Kawas siguro kung wa magtinarong, nagtinapulan sa trabaho o nya nagapil-apil sa politika nga di magidunta ngayon kana makatarunganon siguro. Pero kung casual, bisan natudlo sa panahon sa previous administration pero nagtinarong sa trabaho, efficient sa iyang pagserbisyo o nya wa magapil-apil sa politika, tingali maghangyo ta nga tagaan lang gyapon sa higayon nga magpadayon pagserbisyo. Ang labing siguro nga ilisan mao ang co-terminus nga mga empleyado sama sa City Attorney, City Administrator ug Public Information Office. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vistil, News 5. Political Science Professor nagtuo nga napildi si Rama tungod kay wala sila matagbaw sa nahimo niini. Kini gi-aksyonan ni Ryan Sorote. And evidence, how come the rest did not come out? Alang ni outgoing Cebu City Mayor Michael Rama, gikawatan sa mga boto ang mga suguanon sa kadaugan ni Mayor-elect Tomas Osmeña. Ug hangtod karon, wa siya'y plano mobiya sa City Hall ug mibahad nga buhaton ang tanan aron mapamatud-an nga siya'y mananaog sa nakalabay nga piniliay. Vote buying o pagpanikas ang pipila sa mapasangil ni Rama nga gibuhat sa iyang katbang apan pakya siya pagpakitag ebidensya. Apan alang sa usa ka political analyst, usa sa mga posible nga hinungdan sa pagkaparot ni Rama ang kapakyas niya pagsulbad sa nagunang mga problema sa syudad. Wa matod pa masulbad ni Rama ang problema sa drugas, mga demolisyon, kontrobersiya sa budget ug ang giingong pagka-bankrupt sa syudad. Sa kinatibukan, nagtuo si Professor Grace Bolat nga wa matagbaw ang mga suguanon sa mga nabuhat ni Rama. The Cebuanos always vote based on performance, no? Especially for the re-electionist, the basis is always whether or not in the 3 terms naaba sila'y nabuhat or wala. Sa pikas bahin, bisan wa sa public service, kanunay nahisgutan sa syudad uban sa mga konsehal sa BOPK si Osmeña ug sama ni Rama. Wa na usab ma-re-elect ang ubang mga konsehal sa BOPK ug dunay ubang mga konsehal sa Team Rama ang na-elect. Apan mato di Bualat, bisan mayoriya sa konseho gidominar sa Team Rama, sila mga kanisakop sa BOPK. Dako ang iyang pagduda nga manglayat ra sila dili madugay. Because local politics manggod dili kaayo siya tight in terms of party membership, no? As we have observed, BOPK sila karon, balhin silang Team Rama. So expectedly siguro in a matter of 3 years na ay uban nga mobali na pod, no? Alang sa Aksyon Bisaya bilang Pilipino, Ryan Sorote, News 5. Shabu nga nakuha sa lungsod sa Medellin kagahapon gikopra sa mga distributors sa dakbayan sa Sugbo. Matud sa kapulisan ng ilang gipangita nga drug pusher sa Medellin mao ang nagsupply sa amihanang bahin sa lalawigan sa Sugbo. Kini gi-aksyonan ni Edwin Cañete. Ang mga shabu nga nasakmit sa mga sakop sa CIDG-7 sa Lamintac, Medellin, gikompra din sa dakbayan sa Sugbo. Mato di Chief Superintendent Patrocinio Cominador, ang shabu gipadala gikan sa kauluhan paingon din sa dakbayan sa Sugbo. Gikompra kini sa mga distributor o giapod-apod sa mga drug pusher sa Medellin. Ang subject sa search warrant nga si John Nel Kabatingan nakasibat sa gihimong raid sa kapulisan. Na based on our intelligence, kusog na napita diha, but the source not coming from Cebu City. We have reports it's coming directly from Manila. Si Kominador makigalayon sa bagong napili nga mga opisyal aron sa pagigbatok ug pagsumpo sa pagpakatap sa drogas. Well, I hope na with new leadership in some municipalities of in the region, we expect that or we enjoin them to and encourage them to be part of our campaign against illegal drugs. Ang CIDJ nakakuha og kapin sa usa ka kilo nga shabu sa gihimong raid. Kini gibanabana nga buong kantidad sa 15 milyones pesos. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Napalgan nga patay ang usa ka piniriso sa Parian Police Station kaganihang buntag. Matud sa Desk Officer SPO1 Raquel Kamay, ang namatay nga si Reynaldo Yumson na priso tungod sa kaso nga pagpangawat.
Si Yumson nga taga Chavez nakitaan alang nalang niya ang nga nagsandig sa pultahan ug naghikog gamit ang iyang underwear. Oh, ako sige-sige-sangpit do dong. Mo man ginagtubag. Pagtanaw na ko na may kuan diri kanang more PC. Ako di gitawag ang responders. Mo na nag Brief mo itong brief umigigog. naghikog siya brief ng gamit. Pundok sa mga negosyante mipadayag sa kabalaka nga mahadlok na unya ang mga investors sa pag-anhi sa Sugbo human mibahad ang bagong napili nga mayor sa pagbakwi sa pagkahalin sa yuta sa SRP. Si Vice Mayor Edgar Labella walay nakitang pamaagi kung unsaon kini paghimo sa bagong administrasyon. Kini giaksyonan ni Leslie Vestil. Nakita ni Vice Mayor Edgar Labella ang problema sa pagbawi sa pagkahalin sa yuta sa SRP kung ipugos kini ni Mayor-elect Tomas Osmeña. Matod ni Labella, miagi sa insaktong proseso ang pagbaligya sa luna sa SRP. Alang kaniya, kinahanglan nga timbang-timbangon kung angayan pa bang bawion ni Osmeña ang luna nga nahalin. Well, under the local government code, any transaction that will be entered into by the mayor or the local chief executive for that matter should have the authority from the city council, the Sangguniang Panlunsod. And I think the referendum is not one among those mentioned therein. Besides, akong tanaw, may ginang tunan maayo kay there could be some very serious legal ramifications. Sa pagbawi pinaagi sa referendum, wa makita ni Labella ang mahimong basihan niini diha sa local government code. Matud niya, mipili na ang mga tao og konsehal aron mao'y mudala sa ilang tingog diha sa konseho sa Dakbayan. Adun ni napulo ka konsehal ang timbrama nga nakadaog samtang unom lamang ang gikan sa BUPK. And kining gitawag nato og referendum dili man na mao'y tudlo or gilatid sa local government code. Mabitaw na nga doon natay mga in a republican system of government, there are representatives of the people that would represent the people in all the transactions for and in behalf of the constituency. Mo nang doon natay mga konsehalis and the floor of the Sangguniang Panlunsod nga mo represent sa tingog sa katawhan. Si Osmeña ni bahad nga bawion niya ang nahalin nga 45.2 hectares nga luna sa SRP nga nabaliga sa administrasyon ni Rama. Kini napalit sa Ayala Land, SM ug Philinvest. Kinsa nakabayad na og 8.3 billion pesos nga katunga sa ilang gikasabutan nga presyo. Ang pangulo sa Cebu Chamber Commerce and Industry mipadayag nga ila unang sutaon kung unsay nakaaghat ni Osmeña sa pagbakwi sa nahalin nga yuta. Matod ni Melanie Nang, kung nasubay sa insakto nga pamaagi ang pagbaligya ni ini, gikinahanglan nga respetaran kini. Midugang kini nga mahadlok naon niya ang mga investors sa pagbubo og puhunan sa Dakbayan sa Sugbo. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Gipang-distribute karong adlaw ang financial assistance sa mga senior citizens sa Dakbayan sa Sugbo. Kini giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Sa iyo kaganiyang buntag, gisugdan ang pag-apod-apod sa cash assistance alang sa mga senior citizens. Sama sa naandan, nakadawat og tag-1,000 ka pesos ang matag seniors nga nakarehistro sa Dakbayan sa Sugbo. Dinhi sa Barangay Barrios, wa pa gani udto, hapit na mahuman ang distribution tungod sa kasayo sa mga seniors. Matod pa ni Human Resource Head Attorney Mary Ann Suson, magdepende sa bagong administrasyon kung ipaagi pa bagbinuwan ang paghatag sa cash assistance. Kanina mga procedures, actually this is really good na kanina sa barangay, at least nasapsay siya, and then if ever man gani ipadayon nila, that's better, pero of course everything would depend on them. Nang hinaotsab si Attorney Suson nga sa barangay lang gihapon ang distribution sa mga cash assistance. Matud niya, mas hapsay kung ipaagi sa matag barangay nga mauna usab ang naandan sa mga senior citizens. At least we have established na kanang mga ways ba na mahapsay siya. It's been proven for pila ka kuan na, for pila ka years na ang ani nga pagpanghatag. Pero if they wish to change, it really depends on them. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Happy vibes lang dinhi sa TV5.
Wa gikalimtan sa mga netizens ang nag-viral nga post kaniadto sa usa ka chef kung diin misaad kini nga kung ugaling modaog si Mayor Duterte pagka-presidente. Mga putapod siya og libreng cake nga mokabat sa 5 milyones ka pesos. Ang pangutana, karong presumptive president na si Duterte, mahatagan ba kaniniya katumanan? Aniya ang report. Wa makalimti sa mga netizens ang saad sa usa ka chef nga si Ella Quim Labang, alias Chef Jack, nga manghatag kini og libre nga 5 million worth of cake sa publiko kung ugaling mudaog si Davao City Mayor nga si Rodrigo Duterte pagka-presidente. Anti-Duterte ang chef, hinungdan nga nihimo siya sa bahad. Gipaningil na siya sa mga netizens pinaagi sa pag-post o pag-screenshot sa iyang saad. In fact, adunay Facebook event nga giset up sa social media nga dulan 34,000 netizens na ang miingon nga kuhaon na nila ang libreng cake karong petsa 30 sa Hunyo. Apan mo tuumog sa dili, way pagduha-duha nga tumanon sa pastry chef ang iyang saad. Ug matod pa niya, iya gud kining tumanon dungan sa paglaom nga sinugdanan na kini sa pagtuman sa mga panaad sa kadaghanan ubos sa Brand New Philippines. Nagkanayon sab sila bang nga ang libre nga mga cake moabot by batches. Makuha sa mga netizens ang libre nga cake pinaagi sa pag-like sa Facebook page nga gipinag-iya sa bake shop ni Labang. Alang sa walay karapusan mga chika, o balik ko ninyo matag alas 8 sa buntag, weekday sa Rated JP sa Radyo 511.9 News FM Cebu. Ako si JP Laucot Serra, ang toward the gay nagkanayon. Ang love nga walay trust, asama ra na siya sa sakyanan nga walay gasolina. Pwede mong magdugay sa karsada, pero wasab may padulngan. Agay! Cash. Unang saad, Attorney Georgia, dapat tumanon. Yeah, I gotta give it to the guy. That's 5 million worth of cakes. Actually, I saw it on Facebook. I just don't know how true. It's by batches. First 50, musugod siya July 1, July 15. But you have to 5 milyones register. ka cake. Apod-apuri sa midiri sa Sugbo. It's good advertising though, ha? Because you have to like the page. Pero karon ang atong katawhan, supti gininyo ang inyong mga gipili, no? Labi na katum nga nakadaog. Yes. Sa ilahang mga saad. Okay, kanira bang mga politiko ilabig yung saad panahon sa kampanya? Doon ay saad karon nga angay tumanon. Yes. Kung atong programa, Attorney George. Of course. And we keep our promises here in TV5. Oh, good. Yes. Congratulations, ha? Yes. Mao kadto mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon at konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita, aksyon!